kuya, uy. Wapay na ngayong tabang niya. Wala pa kay kuya no, gilaay na ko. Ang kuya kay gutom na sad ko. Kukulit mo kasi rok ba? Kaon naman perminti, naon ni mo. Pops, siya tatag ba? Wala pa na ngayong tabang. Okay, kuning buangan ni inom mo, kinibalaan mo, tibaghasa ka. Nakaya jo ay, sparring ta jo. Oh, sige. Tama mo daw si mo kuya. Burrito kuy ko. Buhato na tutumbag kong teknik kuya. Sige koy. Sige. Sos, buret doon ako kay sakto ako kusog. Pops, ikaw rin na mo ha. Bahala po mo diya sa inyong kabuang, di ko magkapila-pila mong tanaw ra ko, repire sa inyong mata. Sige na jo. Sugdan na to. Pasingot na ta. Bahala. Sige na. Sige daw, tanaw no tong mga abilidad ani be. Koy, ready na ka koy. Ready na ko kuya, kulataw na to ni. Basig ka mo'y makulatahan. Oh, yati ka buhigaw. Koy, sige na koy. Yati, unsa kay teknik aning mga tiwaghaka ni? Karon lang ka jo, makasimot ka kag baho-baho. Ay, yate ka mo. Da, tagam, lipong rin ka. Kuya, wala ka kasimot. Wala kaya kining utong mangko. Ginoo ko abi na kung unsa nga teknik ko manay pulos uy. Kuya, paigdaan lang sana kay unya pa na siya kamata. Sige, tara pagtaon. Lipong kayo na. Lipong man lipong. Diyan lang ka. Grabe laaya ron eh. Sakay maayo tripping ron na. Ay, kabalo na ko. Gutom sa muagi diri ah. Akong dilinsyahan. Hoy, diara. First victim. Uy, Unsay ato akol? Ay, ate, kaya ko kang kulang kula kay masangkol pag naus ko ah. Ay, sorry kayo ya. Unsa di ato aya? Iskot, ay ko tawag kag kuya kay tagaigsoon ka pangit nimo. Ay, unsa man day choy? Ay, ko tawag kag choy-choy tanaw nimo sa kuha. Tanawan niya unaw choy ni. Kagwapo ani, tawagon nimo choy. Ay, yati unsa man day itawag na ko sa muha di ay. Wa kay la sa kuha. Ako si Damulag, ako pinakagaya ning lugar ah. Mao ba damulag? Unsa man day tuyo mo sa kuha tawag mo ko nimo? Say tuyo na kay kwarta diya. Di kwarta mi. Wala. Tigini mong malasa kay wa jug koy kwarta. Iskot, ang bata ka. Dali. Ay, dumulag. Tuwad. Kasi tuwad. Ay, nagluhag ba? Tuwad na dra ah. Kay yati ka damulag ko saon na ko nimo. Ay, nalagisig pangutanag. Kainit mo ulo ba? Ay, tabang. Ay kanang Jo, buman naman ang kadikoy. Sulayin na po na ikong teknik Jo. Dara jo oh. Tiktik mo jo. Grabe mo Grabe mo anay. ni naunsa man mo puro na kabuang inyong naibalan. Tara, kanya na ngayong tabang. Tara. Hoy, minsan na nimo. Kinsa masag ka? Ay, salamat. Nalagay tabang sa kuha. Wa kay la sa kuha. Ako sa Power Ranger Black. Ang mukulata sa imo ha. Sus, Ginoo ka gamay pa ng taon nimo doy. Natulog pa ka dito, mutubo pa ka. Ay, nakaloko bay. Patilawon be. Isumag. Kana, kumbaga ginawa mo dyan black kana. Isa man, humala ka gitik. Kaya ako na pod. Siya buds. Di agtiyan oy. Nagtanon di ka ha? We, di ka ego. Di ka igo ha? Ah, guys, yate. Wey, kumawin ko. Tay, nagunita si Power Ranger Black. Ah, tabang. Tabang ka. Ah, nagadapag kauban. Uy, tabangi ko ninyo. Ako pa. Boy ina sila. Hindi ka gusto mo kuha isa ka kilo, tambok na ba kay ka? Testing eh, ka mga nigpes ninyo. Ayan, nipis daw ya. Kaluko ka sa mua ha. Sige, atako na nato ni. Tara. Tara. Aysa. Anong tulor man ta si William? Ay, kapuya na niya. Ay. Dito na kaya. Yati ka nga, dugaya ba nimo? Kapoy kayo yun. Ay, lay ko sa mamanagan. Utsa mo ni Power Ranger nga kapuyon man. Kaloko ka. Muna kalaban kuya. Mao na akong kalaban, perting dako ah. Palapin mo dabi. Okay, bahala na niya. Ay, ang kaya bagay ni sa kuha. Kuya, dili siya mong rutlan. Gaya kagtiyan. Ni anak bitaw ko sa imo nga dako kayo. Dingi diri ba kay nadiri mong kontrak. Awa lagi. Awa pasalig-salig mo ka ginang dako kayo. Mura tay kusog nimo. Wala man day ko. Ako na pod de. Sige, go dito. Sus, Ginoo ko, payat kayo. Andam na ka mabunok. Ikaw, andam na ka mamunit sa mong bukob. Andamay mong kusog ha. Maul
lagi na. Magpalig-alig. Palig-alig mo ng duha, oh. Burit-burit. Ah, kuya, tumawag ko kuya. Oh, inyuan na niyo. Tagam. Mauna. Balik no. Burit-burit na. Ikaw na, Bod. Kala po dito dyan. Saka na. Sige mong talig. Pastila na ni Maho pa maning imno nun. Gahi ka? Ay sige isog-isog dira, nagkurog-kurog na din ang tuhod nimo. Nangorong ba ko wala man? Hindi ka gusto malaparuhan, hawa diri sa kutubangan. Di makaya. Hindi rin mo hilak man. Di makaya. Kuya, ikaw na po daw, Ben. Kala po kuya. Kanipis ni mong lawas oh. Ay, ate, ikaw. Ayaw. Bragluki na. Musibat na ko. Ikaw basa ka. Yati ka. Jikoy. William. Need na to yung teknik. Sige kuya, ako bala, basta pogni lang. Sige koy. Go, go, go. Power Rangers, Paploy Force. Ipalagot yung mga Power mo, ha? Andam na mo. Andam na. Unitin na. Gunit na! Kuikop. Dali na kayo. Makasimot yung kag maayohon ron. Wah, kabaho. Nice work, team! Tara, pasin na ta! Mission accomplished! Tara! Sabi. Ano, upat na lang kung tasan ni si William. Asan nito? Patay! Tabangin ko na lang tako.